Guys, welcome sa mga storya nga daghan ka makatunan. So kaning ato ang storya karon, content karon pinasahin usab. Storya kini sa usa ka anak nga nangutana siyang amahan kung unsa kadako ang iyang bili human siya mi-graduate sa maong kurso. So para masabtan nimo guys, inaani ang storya nato karon. Ang anak nangutana sa amahan pa, unsa na gyud kadako akong bili human naman ko eskwela na naman ko'y kurso, unsa gyud kadako akong bili sa atong pamilya, sa atong silingan ug sa ubang pang mga tao. So niyon ang amahan, dili na ako na matubag na kanang maong pangutana, pero nako ipabuhat nimo para do na kay lesson nga makuha sa imong pangutana. Kaning relo na kung kara anak, pwede nimo ning iadto sa Palawan pawn shop pangutan-a kung pila ang bili niini. So giadto sa anak ang maong relo sa Palawan pawn shop o gihanyo lang kini og 5,000. So niyon ang amahan, adto sa jewelry shop. Kung sa Palawan pawn shop 5,000, i-try na og pangutana sa jewelry shop kung pila na kay karaan ko na nga mao nga relo. So pag adto sa anak sa jewelry shop, gihanyo kini og 20,000. So ang 5,000 nahimo siyang 20,000 ni, so naitubo nga 15,000. And iyon ang amahan nga, ang sunod nimong adtuon, kay naadto naman nimo ang duha, ang Palawan pawn shop ug ang jewelry shop. So ang last nimong adtuon is ang museum. Kay kani nga relo na karaan gini kaayo. So pag adto sa museum, nasyak ang anak tungod kay mao kini gipangita sa mga tao didto, kay ang museum usa kini ka tigpangulikta og mga karaan nga mga butang o mga treasure nga mga karaan. So nalipay sila tungod kay wala na daw nag-exist tong reluha tungod sa kadugay o kakaraan na. So gihanyo kini og 200,000. So nasyak ang anak, ni uli siya, sugilon siya ang papa, ni siya pa, dako day kayog bili di ay ang butang kung karaan na kayo no. Kay sa museum nga akong nadtuan pa, 200,000 ang ilang presyo niini tungod sa kakaraan ni kung itugot daw nato ni palito nila og 200,000. So nitubag ang amanak, yan ana ang ato ang bili. Kung makita nimo ang maong relo, dili siya bagay nga ibutang sa Palawan pawn shop, dili siya bagay sa jewelry shop tungod sa iyang kakaraan. Gamay lang kaayo ang pagtan-aw nila niini, pero kung iadto nimo sa museum, dako ang ilang pagtan-aw niini, dako ang ilang bili niini tungod kay treasure kini o bililhon kini tungod sa kadugay o kakaraan nini. Buot pasabot nga ang atong kabililhon nagdepende ka na kung naa ka sa right place. Kung wala ka sa right place, dili gug ka dako og bili. Pero kung naa ka sa tama nga lugar, bililhon gug ka. Guys, di nila mo kutob sa atong sambingay. Do na kita dakong pagtulunan o makatunan ni ining maong storya. Tinuod gyud kining mahitabo sa atoa. Ang atong kabililhon nagdepende ka na kung naata sa tama nga lugar. Guys, kung kita Kristohanon, dili gyud ta bagay sa kalibutanon. Ang Palawan pawn shop nahisama na sa kalibutanon. Kung atong kinabuhing Kristohanon, atong isabay sa kalibutanong mga buhat, mugamay ang ato ang bili. Mugamay ang ato ang bili. Kung imong tan-awon ang prodigal son nga gisgutan sa Biblia, sa dihang mihawa sa amahan, palayo siya, migamay ang iyang bili. Kuha ipagtulunan, sa dihang nahurot na ang iyang kwarta, nahimo na siyang naka-apply og pigiriboy. But pasabot, ang kaning dato kayo, anak og dato nga amahan, nahimo hinoon nga pigiriboy, ni gamay ang iyang bili. Gani, sa diyang nakarealize niyon siya, dili na daw siya magpatawag og anak kundili sulugoon na laman sa diyang mubalik sa aman. Ngano man kay siya mismo pod nagtan-aw sa iyang kagalingon nga gamay na lagbili. Ngano mo nakaingon man tong anak nga kung muuli siya dili na siya magpatawag og anak kundili sulugoon na lang kay wala siya sa saktong lugar, nalayo siya sa presensya sa amahan. So iyon usab ni ana sa tong kinabuhi, sa diha bitang malayo kita sa presensya sa Ginoo o kana bitang layo kita sa Ginoo, layo kita sa Pangginoo, gamay gyud ang ato ang bili. Pero sa dihang mubalik kita sa tilan sa Ginoo,
diya sa presensya sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, mudako ang atong bili. Tanawa ang prodigal son, ang anak nga nawala nga nibalik, di ba? Ni ana ang amahan nga bisag ang anak miingon na ayaw na kog tawga nga anak kun dili sulugoon. Bisan pag niyon ang anak ni ana, pero ang amahan nagtan-aw sa ang anak nga wa gyud mausob ang kadako sa bili. Nganuman dapat gyud tong anaka anaara gyud sa tiilan sa amahan. Dapat gyud tong anaka dili mulayo sa amahan. Sadyang wala si mulayo sa amahan, grabe kadako og bili sa amahan. Ang pagtan-aw sa amahan diyan niya, dako kayo ang bili. Gani pag abot niyon ambi nang manindot nga biste suloti sag singsing sa patusi siya, di ba? So dako lang gyapog bili ang anak nga nibalik, di ba? So sa maong sambingay, ang maong rilo nga karaan dili sa bagay des Palawan o sa jewelry shop kay gamay lang kay bili. Iyon usab niya nas tong kinabuhing Kristohanon. Kung ang atong kinabuhi isabay nato sa kalibutanon, so dili gyud ta mubagay dira. Kay ang bagay natong lugar mao ang pagpangalagad sa Ginoo. Ang bagay nato nga pagkinabuhi mao ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kay sa dihang musunod kita sa kabubuton diya sa Ginoo, dako kayo tagbili atubangan sa Ginoo. Guys, matud pa sa Lucas 12:24. Iyon si Jesus. Tan-awa ninyo ang mga uwak. Wala sila magtanom, wala sila tigumanan, ug wala sila maani, pero wala sila pasagdi sa amahan. Wala sila pasagdi sa Ginoo. Ug nisumpay si Ginoong Hesus nga labaw pa kaayo ka mogbili kaysa mga langgam. Di ba? So kita nga mga tao dako kay tagbili tan-awon sa tubangan sa Ginoo, no? Ang kadako sa atong bili nagdepende kana kung naata sa tiilan o sa presensya sa Ginoo. Pero kung nalayo pud ta sa presensya sa Ginoo, no? Pareho sa prodigal son, mugamay gyud ang ato ang bili. Pero sa dihang mubalik kita sa tiilan sa Ginoo, mudako ang ato ang kabililon. Muna nga ang pagtan-aw sa Ginoo sa atoa, dako gihapon kayo tagbili alang kaniya. Sometimes pareho sa prodigal son nga nalayo, pero ang amahan naghulat gihapon nga mobalik sa anak nga nawala. Yun ana ang paghatag og dakong bili sa amahan sa atong kinabuhi. Unang guys, kung nakita nimo karon nga murag ang mga tao gamay lang kag bili nila, mga silingan nimo gamay lang bili, gipakagamay lang kanila, lockdown lang kanila, ayaw kabalaka. Kung adunay mga tao nga nag-underestimate sa imong kinabuhi, ayaw nagpansina ang ila, ayaw idibdib ka ng ilang git pagtan-aw sa imuha. Hinumdumi ni pasalamati ang Ginoo. Kay ang pagtan-aw sa Ginoo nimo, dako kayo kag bili sa tubangan niya. So ayaw tan-awa kung giunsa ka pagtan-aw sa ubang tao sa imong kinabuhi. Hinuon tan-awa kung giunsa ka pagtan-aw sa Ginoo sa imuhang pagkinabuhi. Kay ang pagtan-aw sa Ginoo sa imuha o sa kuha, dako kayo kag bili sa tubangan niya. Pero ikumpara sa mga tao, adunay mga tao nga mutan-aw sa atua nga gamay lang kayo ta, underestimate lang kayo ta nila. Pero hinumdumi ni ang Ginoo ra gyud ang naghatag nato og dakong bili. Munang praise God, salamatan nato ang Ginoo. Guys, dili lang tayo mukutob sa atong sambingay. Kung duna kay nakatunan nga mga lesson, paki-comment lang sa atong comment section, and be sure guys nga naka-subscribe ka sa atuang mga sambingay sa atong channel aron nga updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Actually daghan na kaitang mga sambingay sa atong mga videos. Paki-scroll up lang if you have time. And guys, kita-kita na punta sa next nga mga sambingay. God bless. Glory to God.